2019 that I became full-fledged administrator, city administrator. Unsan na tuig? 2000? 2016 To until 2019. 2019. Oo. From 2013 to 2016, acting city administrator. But I'm still doing the job of a city administrator. And then by 2020, nag-change na. Dito ko ni-transfer sa GSO, City General Services Office. Okay. And then, pero at the same time, I was also acting as the chairman of the Bids and Awards Committee and the chairman also of the Beneficiaries Committee. Kining bitawng og naay mga housing projects, kami ang mo determine, kami nga committee ang mo determine kung kinsay dapat nga makasulod sa bidding. bubong sa house. Okay, kung kinsa ang dapat mo daog. Sa mga bidding, pag-bid. kinsay mo daog. Yeah. So that's why I'm so familiar with the market, with almost all the projects nga gihimo ni Mayor Rehencia. Yeah, before we go to the projects, for public information, unsa para mas masabtan sa publiko ba, unsa man gyud ay function sa city administrator? Ay apil na lang nato ang imuhang function also dito paglingkod nimo sa CGSO. Okay. As city administrator, you will do the little mayor's work. Mura siyang little mayor's work. You plan out, you help the mayor in planning out sa imuhang vision, mission, pati ang imuhang mga projects, as well as ang planning sa mga basic services, pati na ang mga infrastructure projects. So aside from that, you will also help the mayor in the discipline, like kaning mga traffic, kining mga vendors. Yeah. You will get involved in that, no? Okay. Ako personally, nag-hands-on yung ko ani, to get to know the people also sa ILIGAN, and then unsa gyud ilahang mga needs. Yeah. For example, as vendors, unsa ilang kinahanglan, sa atong panahon sa una, I remember, kung magka-problema mi sa vendors, especially kanang sa ilang mga lugar, we make it sure nga naayod sila mabalhinan. Okay, kabalutan na ginahanglan gud pod intaw ni sila sa kaning panginabuhian. And then sa traffic, we plan out with the traffic officers. Yeah. Traffic kining atong CTMO o kining atong police traffic. So sometimes I got a meeting with the police traffic, the traffic of the LGU, ILIGAN City Traffic Management Office, and also with the LTO. So to plan out sa traffic, pag-coordinate. And then with respect also sa business, I also got involved with the business sector, so I got a meeting with the chambers of commerce and all. Chamber of So Commerce. and then I recommend to the mayor kung unsay maayong buhaton, and then the mayor will of course either accept it or improve. Yeah. Ana. The planning. So it's difficult task pero challenging. Pero daghan kag departments nga ginamanage Yes, ani sir, yes. no? Yes. I handled tourism. I handled kining traffic, Yes. traffic management. I handled the clean and green. Also the basura. I remember sa una, problema man ang basura sa una, pero na-solve man namo to nga problema. So, basta magkahiusa lang, and then ang intention really is to give what is due to the people. Ma-solve ba naman yun ang problema? Yeah. No. Let's talk about the projects na inyong na-realize, because like what you said, you went down, check on the needs sa mga tao, especially the vendors. That's why the Palao Market was Yes, realized. And then kaning problema sa basura, that's why there is the sanitary landfill as well as the treatment facility. Yes, Sige, let's start with the Palao Market, sir. Usa sa problema yun nato, daghan ang manindahay. So we have to also change the Palao Market. Kay sa dugay nga panahon yun,
ang mga tao nag-claim na nag-claimor ba to really have our own market kaya naulahin na ta sa ubang mga municipalities ha compare sa ubang municipalities they have good markets and then when we entered in 2013 I remember kining nga administration they were the same people nga among gipulihan in 2013. Ilang gibaligya ang illegal diesel power plant kanang naa sa Wholesome, likod sa Wholesome. Yeah. Atuwa naman unta na siya. Pero ilang gibaligya for the reason nga magtukod sila og market. Now, when we entered the city hall, wala may market nga nasugdan. Katong gipalitan nila nga. Katong gibaligya nila, ang halin, wala man nila gitukod og market. And in fact, wapod mi nakita, bisag poste na lang sa market. So what we did, usa sa among kuan gyud, gi-plan out ang market. Sige, sir. So, what happened was, nagtigom. Si Mayor Hensha nagtigom until such time nga niabot og 600 million. Yeah. Sir, please take your time. Pag-inom sa og water. Yes. Uy, okay lang sir. Kung naatay mga mga concerns na gusto ipangutana kay Attorney Dexter Ray Sumaoy related to the Palao market, sa kaning gasolinahan, I think naapon mo suppose na i-realize na gasoline station for the people para medyo mas makales and para to prevent corruption din na sa LGU. Kay lagi prior to having Sir Sumaoy today, I had a talk with him and we get to ang tawag ani nakahisguta atong purpose nga nung namugna ang gasoline station. Suppose gasoline station nga itukot. Sige sir, balik ta. So balik ta. Sorry. Sige sa market, ang market na realize yun nato. And then eventually nahimo yun siya, no? And so, we were proud wala yun siya utang. So nahimo yun siya. And Gitiguman man. Gitiguman yun. Yeah, okay. There were actually 7 bidders nga nag-bid out ani. And then tulo ang nag-succeed. Eventually ang third bidder ang nakakuha. Dili ang first o ang second. The third bidder is? Ang third bidder mo na ang BM. Oo, okay. BM Marketing. Dili man kung ka makabid po na ni kung dili ka AAA nga contractor. Yeah. So when we say AAA nga contractor, dagko ni yun nga contractor ni siya. Yes. And then, nagka-problema man tong duha, they won, but na ay sila yung problema na yung mga issues. Eventually, on our evaluation, nakasulod yun ang BM. Then, so BM, yes. So, akong personally giadto yun ni sa Bacolod and then I realized nga dako yun ay kay nga contractor ni BM. They have projects in Bohol, in Manila, in Cebu, worth billions. No? So, gamay ra yun ay kay ni gani ang sa ILIGAN, ang Palao market, which is only 600 million. Para sa ila gamay ra, no? Nakita na ko nga they have the same projects sa Palo, Leyte nga market pod. In the same way, sila pa naghimo sa Tacloban nga airport, then kanang sa Cebu nga dalan sila gihapon. May portion diya sa Cebu nga sila naghimo nga dalan, no? And then ang Bohol, they have a really nice capital ang Bohol, no? I realize mo tay akong giadto ang naghimo sila ang BM Marketing. So they have proven themselves. Yeah, they have already. proven themselves. Naayod sila yung track record. Yeah. And then talking about gasoline station, just 2 days ago, Jam, nakadawat ko og picture coming from Oroquieta. Nagtukod na sila, na sila'y gasoline station. Local government. Nasakitan kay ko. Yeah. Nasakitan kay ko kay ang Oroquieta City at the time in 2022 when I was still planning sa gasolinahan nato sa ILIGAN,
nanawag na sila, ingon sila nga mag-benchmark media attorney. Pag mahuman mo sa inyong gasoline station. Naa naman ang tato na natay kwarta na groundbreaking na may contractor. Unfortunately, wala ipadayon sa kasamtangan. Pero this was turned over. This was turned over, yes. Okay. I even told them nga, please, ipadayon na kay problema ta sa gasolina. Yeah. Mao ni unta ang makasolve sa atong problema sa gasolina. Ilabi na kung ang mga pulis ang magka-problema sa gasolina. Yes, it's okay. Oo. Medyo busy, medyo gugayo mo. Like, you really had to wake up early in the morning. Oh, ano, magka-ubo-ubo. Sige, go ahead, sir. During my stay magud sa City Hall, confronted yun ko sa problema sa gasolina, especially pag abot og October. So, halos na ng department heads, magka-problema na siya sa gasolina. Not only the department heads sa City Hall, kundi ang mga national agencies, apil ang mga barangay, apil ang police, tanan nga nangayo og tabang sa City Hall. Most of it, ang ilang ipangayo, gasolina. So, pag abot ng October, diha na magka-problema na kay hurot-hurot naman ang budget. So, I started studying and planning out unsa na to pag-solve sa gasoline nga problem. And then, here comes, confronted pa ko sa issue sa gasoline, sa corruption. Dali naman kung kayo makorrupt ang gasoline, no? So, in my study na I came up with a solution nga, we will come up with our own gasoline station. And then, ato nga gasoline station, kung naaman ko tayo gasoline station, una, mamonitor na to ang dagan sa gasolina, Yes. mamonitor na to ang dagan sa budget, mamonitor na to kinsay nga gasolina, mamonitor na to og hurot-hurot na ba ang budget or not, no? So pwede po nato katong dako pa ang budget nga department, pwede nato ma-replenish to wala na. So daghan kay itong mahimo. It's Ma-prevent monitored. food. Like what you mentioned before, ma-prevent food ang corruption Yes, sa mga yes. gasoline Ma-prevent vouchers. yun ang corruption. Kay ma-monitor man nimo tanan. So, dili man sila maka-ipsot. Like, kung karon man god nga style, nga tagaan lang og PO ang driver, for example, I caught up with a lot of drivers before when I was city administrator. Nga ilang pabayloan nag-cash, no? Usahay, pabayloan nila og litson. No? Especially pag abot og December. Mabulsa na yun. Mabulsa na, no? So, nakita na ko nga, it's really prone to corruption, no? Di maguni mo usay malikayan kay usay, o labi nag-need kay nila ang kwarta, ilang yun nang ikuan. Dili man gud nato ma-monitor ang kada sakyanan sa City Hall. Kay walay GPS, o kinsa po ma-monitor sa kadagan sa sakyanan, no? So, mo to'y akong kuan, why not sa gasoline station itself na to i-monitor? So we have to come up with a gasoline station on our own. Plus, makasave pa yun to og 5 pesos per liter. Wow. Per liter. Lower Dako than kayo the- ang savings. Sayang lang, wala yun siya ipadayon, no? Ang ilang issue ato, nanapot sila gihimong issue ato kay dili lagi kuno ato ang yuta. No, they are wrong. Kay ang ato manggong claim, ang kato manggong nga yuta, a big part of it is NAC. Then the second part of the yuta, katong parcel, is owned by the city government. So at the time, we claim NAC as ours, no? So why not take it since it is ours? No, depende pa ko na sa perspective ko unsay imong pananaw. So kung pananaw nimo dili ato ang NSC, so tanaw nimo nag-intrude ta sa property sa NSC. So at the time we claim NSC as our own. In fact, ang tax declaration nga yuta na transfer na sa city government. So that's why we claim it. Ang city engineers approve it, DNR approve it, all the necessary papers nakuha nako within a span of
2 years. Ang pagtukod na lang yun. Ang pagtukod na lang yun. Ang katawanan, matukod na siya at the last month nga mo balhin na mo transfer na ang karong kasamtangang administrasyon. Unfortunately, tuod lagi kay project sa pula, wala yun nila gihimo. Yeah. So karon nakita nimo magka-problema gyapon ta sa gasolina. Well, that answers the allegations on wala ninyo gi-realize. That answers the allegation nga gibuhat ga nag groundbreaking pero wala gibuhat. But the truth is it was turned over pero dili lang priority. Yes, dili because nila. It's a red project. Can we go back to the market, sir? There's an allegation that substandard issue, that's why kinahanglan ipasara. Pero there was a case against the local government unit from the contractor, the BM Marketing. Kinsa may nidaog? Ang contractor. Nganong nidaog man ka ang contractor? Dili yun mao ang gibuhat sa LGU. Ang ilang pagpasira dili mao, and they don't have reasonable grounds of terminating it, no. Una sa tanan, ang ilahar yung ground is kining substandard. Now let me ask them, kinsa man ang basis nato sa substandard? Ang ilang basis COA. Now katawanan, ang COA, that's not involved itself in construction work. They are more on accounting and post-audit, no? So in fact, ang katawanan, ilang gibilay, ilang discredit ang SIAC, nga ang SIAC is construction industry, I forgot the A, but the C is a commission. It's a commission created by the government to handle cases involving construction. Yeah. So kung naay pinakataas nga tribunal or court na mo address that addresses it, it's the SIAC. Now, since the SIAC has spoken na daog ang contractor, ila pa yung ibilay, no? Ila pa yung i-discredit ang SIAC. Kaya lagi ko, no, ingon sa COA, now again, COA, wala mang dili man na sila involved sa construction, dili man na sila mga engineers in the first place. They are only involved in post-audit, involved with paperworks, not engineering works, no? More yun na ilhan niya kay kwestiyo gagmay ko noog steel bars. Akong pangutana na ba mo paghimo na pagsugod bakbaka ko no ninyo ng poste tanaw na to kung makakita mo gamay nga steel bars. Ako I personally no, because the pagsugod pa lang na ako pagtanaw. Nakita na ko unsa ka dagko ang steel bars ana. Well, the fact that the BM Marketing, the contractor, won the case against local government unit, then I guess that answers the allegations na dili tinuod nga substandard. Yes, correct. Napildi man ang LGU. Did they announce na napildi sila? Wala. Nanigawas ang decision. Mao pay katawanan na kay ang BM contractor ila nang first gidala sa court. And then I was there in the court. And then ang katawanan, niingon sila, dili man na dapat ninyo dalhon sa court, dalhon ninyo na sa SIAC. Ang LGU ang nag-iingon, ha, dalhon ninyo na sa SIAC. Kaya ang SIAC ang pinaka-ultimate decision maker with respect to construction. Yes. So niingon ng BM, okay, sige, dalhon nato ni sa SIAC. Now, karon kinapildi man ang LGU sa SIAC. Sila na po nang muingon nga, ay, dili man qualified ang siyag mo kan mo ni katawanan lagi it's blunder ba ang ilang pamakak bitaw kanang mobalik na sa ilaha kung mo ni dili nako ganahan bitaw kanang mga politikong ila na lang yung bakakan ang katawhan sa iligan bitaw. Why not tell the truth, no? Namanggununta ni sila kining responsibility bitaw isip the next administration in line, they have the obligation to succeed. Ilang succeed ang mga projects that are for the people. Yes. Munay kapait kay wala nilang ibuhat. Oo. Well, we hope no that kaning mga proyekto unta nga para sa mga tawo
padayon lang gihapon unta. Yes, Kay dili man ni siya. mauna ako nakita dyan ba, the 9 years I've been spending sa City Hall, nakita na ko nga, kung usa lang ka-administration ang saligan, for within a period of 3 years, dili yun niya ma-develop ang city, kaya in 3 years, gamay ra yun Dili kayo. enough na time. Dili enough nga time. So, kung naamagaling next nga administration, iya yun untang salon ang unsay plano sa first administration. Yeah. Kaya kung dili niya salon, mubalik na punta sa uno. Kaya ang pag-study pa lang, ang pagtuon pa lang sa usa ka project, it will take years. Like for example, katong gasolinahan nga ako personally gigitunan, it took me 3 years pag-study, pag-negotiate sa palao, sa mga tao sa palao, including ang kapitan, pati pagkuha sa mga papers. Yeah. It took me 3 years. And unfortunately, dili man pula ang nakadaogod tong 2022. So akong gihand sa Blue nga please continue this, no? I will resign as GSO head. Please continue ang gasolinahan kay nindot kay ni nga project. Wala yun ilagi padayon. Ang nakasakit pa, sakit sa akong dughan, ang Oroquieta City nga mauntay mo benchmark sa ato, they already Nakauna. have a gasoline station. Na-realize na nung Oo, na-realize nila ang ila nga mas nakauna ang tata. Yes. Nakahatag tag idea sa ila about the gasoline station. Pero sila ang nakarealize, kita wala. Tungod pod sa ato ang mga kasamtangang administrasyon. Muna nga akong kasakit ba nga, kini nga mga projects are for the people, for the poor, for the Iliganons. Kung tinuta nagmahal sa Iliganons, atong iset aside atong mga political colors, Yeah. atong political adversarial characters, ato ning iset aside. Let us look at the bigger picture. Nganing serbisyo ta diha, dili tungod sa atong kaugalingon. Dili tungod sa atong kaugalingong kolor, kundi tungod sa katawhan. So dili man gud sayon ang pagtuon sa mga projects. So kabalo ka nga gitun-an na ipadayon na siya kay maayo man na. Yeah. Daghan kayong proyekto nga nasayangan ko. Kolehiyo de ILIGAN, kanang merkado, kanang gasoline station, kanang wet park, ilangan ng ipasagdan, no? May na lang nahumana mo ng children's park naa sa taas sa City Hall. Kaya pa na nahuan, basig karon gating gapon na, no? Asta ng amphitheater. Kanang amphitheater, pag sugod na to, ana, sang katutak nga kaso ang ako nadawat ana, no? Gikan sa karon nga administrasyon ya karon nga nakita nila nga nindot day ang amphitheater ilang gikuluran og blue katawanan, no? We'll have a separate discussion on Colegio de ILIGAN and the rest of the other projects. And of course, kung unsay plano ni Attorney Dexter Sumaoy, once in the future he will chair on the Committee on Good Governance. Napanay ko i-add Sige, sir. as GSO head. Sige po. As GSO head, katong na-assign ako as department head sa City General Services, mo ni ang in charge sa mga properties sa syudad. I realize daghan kay property ang syudad nga wala nato na angkon, wala na titulan. Naka-title me og around almost 400 ka titles during my stay. During my stay sa GSO. More than sa nahimo sa mga kasamtangang mayor, like panahon nilang kung tanang mayor iipon, mas daghan pa ang among nataytulan sa period of 3 years kaysa tanang mayor iipon. Kaya wala manggod kaayo nila na natutukan ang kining pag-title sa mga properties. Importante mo kayo nga mataytulan nato itong mga properties kay otherwise makuha ni, no? Kay daghan man kayo ang mupuyo na lang sa usa ka lugar nga o di mo na mataytulan na patay ka, no? So nataytulan na mo, and then there was this one property sa syudad nga gipaabangan sa
it's a commercial property, around 600 I square heard. meters. So, gipaabangan sa kaning administrasyon, piso a year or ang bulan ba to? Just piso. Kabarato ra ba? Barato kayo. And ang katawanan, it's the private person ang nabulahan. Naghimo siya og Business, building, yeah. naghimo siya og business niya, iyang ipabangan ang mga rooms. While ang city, nga nanginahanglan og Ga-earn ng mga piso. gain lang og piso a year. Katawanan, anak ko matay dili naman ni maka hustisya. Wala na hustisya ani sa katawan sa iligan, no. It's a private individual nga dato na daan mo naka benepisyo ani. So what I did was to file a case to demand from the private individual nga katong inyong contract wala na to, dili na to valid. So nisukol siya, fortunately ni daog mi, no. So gihatagan mi sa court to claim back the property. And it was claimed. Yes. Unfortunately, wala naman po kugod sa syudad, so I cannot claim it unless i-claim na sa kasamtang administrasyon, makuha yun na siya kay na may final nga decision sa court. Pero kung palaron ta sa Ginoo, makalingkod ta diya sa hawanan sa konseho, usa na sa ako ang kuhaon gyud kay that is the property of the city, that is the property of the people nga dapat ihatag sa katawahan. Gamiton sa katawahan na siya. Dako kay na nga property, pwede na nato gamiton sa senior citizen, sa youth, or sa mga PWD and all, no. Manginahanglan ana nga office kinamagud siya sa sentro, so mas maayo na sa mga katong senior citizen o PWD especially. Yes. Well, actually, wala na gyud kay time, no? But we'll have a separate discussion with Attorney Ray Sumaoy, Dexter Ray Sumaoy gihapon on the CDI. Kay importante na mabawan sa tao ang kamatuoran as to why it's been closed. We'll have a separate discussion on that Nindot one. kay The naunta. question there is, if it's really true that CHED closed the school, or if it's really the local government unit. So, ingon na, ato na siyang hisgutan in the future episodes din sa Pulso sa Katawan. Thank you so much. Sir, please invite everyone to support UIPNU. Sa tanang katawan sa Iligan, muhangyo ko. This is my first run kay dili magyud ko sa kapolitiko. Pero naaghat gyud ko ron nga mudagan tungod og alang kaninyong tanan. Suportahi ko number 41 sa balota. O dili lang ako ang ako pong mga kauban sa United Iligan Party. 15-0 tang tanan para sa kausaban sa dakbayan sa Iligan. Yeah, thank you so much, Attorney Dexter Ray Sumaoy, usa sa magpapili isip konsehal sa Dakbayan sa Iligan City. Thank you so much for joining us today, and see you guys tomorrow for another episode. Tinig hapon sa programang Pulso sa Katawan with Jam Neuva, kung asa kayo ang number 1 diri sa DXIC 711 AM and FM. May buntag! Pulso sa katawhan, kasaligan ta. Tingog sama sa atong gabayan. Kasumbungan sa kalisod ug kasakit. Kauban sa bagong iligan nga magmalampuson. Inyong nabati ang usa ka binayran nga programa. Ang mga pulong ug mga hunahuna ang galiwatan sa nagdumala, iya lamang ug walay labot ang mga kawani ug tagdumala ning sibyaan. RMN DXIC Iligan.